alang sa inyo nga mga greetings. Mamahimosab kamo nga mo-tune in diha sa ato nga AWR Hope Radio NDM application. AWR Hope Radio Mati 94.3 o radyo sa Paglaom 106.8. Adlaw na to karon mga higala. Adlaw na nga Miyerkules. Og amo karon mga higala nga ihatod kaninyo ang mga maayong balita nga natigom sulod sa tulo ka pamagang nga probinsya sa Northern Davao. Ang mga probinsya sa Davao Oriental, Davao del Norte o Davao de Oro. Pinagi sa itong mga senior news correspondents sa nagkalain-lain nga mga distrito o iglesia palibot sa kaumahan sa Northern Davao Mission. Kini ang inyong kapaglaong Vincent Nicambayeng ang magahatod o magasaysay kaninyo sa mga bililhong impormasyon. Dinilang sa itong balita sa kahanginan, buhat on the spot. Mao kini ang mga dagko labas ug mainitong uluhan sa mga balita. Pagbisita sa mga kaigsuunan nga naa sa pangatundanan ug nagmasakiton. Gihimo. District Fellowship. Mabungahong gipahigayon sa Tarragona. Pagmantala sa maayong balita, gipakusgan sa distrito sa Caraga. 7 ka individual nihimo og desisyon sa pagpabautismo. Ang karaiyang aktibidad sa Baganga gilunsad. Kini og ang uban pang mga balita dinilang sa alang sa itong mga balita karong mga tapnaa mga kapaglaom ato na sayron kini sa usa ka pahinumdom gik sa Pikas Lawak. Nasta sa tunga sa kabala sa imong paglakbay, sa imong pagtuo, sa imong kinabuhi karon sa imong relasyon sa pamilya. Imo bang gibati Ginoo unsa